Ang maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon niining mga higayuna kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Og salamat nga hangtod niining mga panahon na kini nga programa nagapadayon pa kini sa kahanginan. Ikaw Ginoo magapanalangin niini nga programa nga og kini nga estasyon nga unta aduna pay daghang mga kalag nga makakaplag sa kahayag sa kamatuoran. Aduna pay daghang mga lagad kanimo aron daghan ang maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni kini nga panalangin ni ang mga tawo nga nagapaminaw. Hinaot pa nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. O Dios nga Espiritu Santo, tabangi ang mga nagapaminaw, hinaot pa nga ikaw pangatubang sa amahan sa paghangyo nga unta ang among gipangayo og giampo iyang pagatubagon og amo kining madawat. Pinaagi lamang sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinis atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, ato sa di patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Sir, dunganay usahay mi pagpangatawa diri sa balay ni anang on-air kay ang iyang mga reaksyon dali raman kaayo nimo nga masampaling, pirmi gyud maagtang, pirmi matangkugo, mga tawa mi diri nga mamati, pero okay raman na kay ang kang on-air ang iya pagpagawas rapod sa iyahang huna-huna, pero lagi di na gyud kabangon, og maagtang na. Si Leonilo de Ainezer ang inyong di pa pire nga listener always. Okay, dagang salamat Brother Leonilo sa imong pagka-always dili magpapire sa pagpaminaw sa ato nga programa. Well, di pay atong basahon kinini ang ato panintan-aon ang tao nga nangalagad sa Ginoo nagdepende man sa iyahang pagsabot. Unya lain-lain lang gyud og pagsabot ang tao. Okay, kuan na ni. Dili man sad ingon nagdepende sa pagsabot ang pagpangalagad sa tao kay unang-una duna may gituga sa Dios ang kasulatan, unya gitudlo. Unsay gitudlo dili depende siyang pagsabot, kun dili ang gitudlo mao ginay masunod, pero supakon man lagi mao nay hinungdan nga aduna gay pagkalahi. Okay, last text nga akong basahon, sir, manguta okay, dili usa tanilang nakuanon kay naa may kuan kanan ang reaksyon, no, na reaksyon niya kuan pod niya duna poy hangyo sa kanana ang kuan
sa atong gihisgutan kagabi. So ari lang ta sa kananaang reaction og sa hangyo pod sa atong gihisgutan kagabi, no? Well, sa dili pa higala si Brother Libby iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sa dihang malili ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga. Tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Atong tanan nga mga viewers no sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan kung asa mamurong dapita na himutang. So kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa pagpakiguban ni ining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga higala makapadala og mga mensahe. Pwede mo i-text sa amo nga number ni Brother John or pwede mo nga mo send mga higala og mga messages diri sa comment section nato sa Facebook, no, sa DYCM Bugo Adventist, ano aron ato nang matagad amoy mga greetings baka dia or mga pangutana baka hinuon o ni atangin ninyo ang pagtubag karon taon-taon sa pangutana malipay sad mihigala nga doon amoy participation sa ato nga tulumanon. Okay, nya palihog no sa tanan tong mga viewers o mga followers sa ato nga program nga ato lang i-like kano itong programa nya atong i-share mga higala nga ato sa atong mga friend para nga mas daghan ang makapaminaw o makatan-aw o makasabot sa mga pulong sa Ginoo. Okay, moadto na ta sa pagtagad o pagsugod pagbasa sa mga kahigalaan nato nga nagapakiguban o niya nagpadalag mga mensahe. Niya si Brother Rufino Moreno. Brother Rufino, salamat sa imong paglab o pagpray. O niya po si Sister Lilita Espinosa. Mayong hapon po sa inyo diha po. Okay, good evening, Sister Lilita Espinosa. May gabi Isis, salamat sa inyong pag-view sa atong program niya. Kumusta na lang mo tanan diha? Ano niya po si Brother Sonny Sumayang, salamat po sa paglab o pagpray. Ano niya sad si Brother Ronilo Etang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy og sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. May gabi din mo, Brother Ronilo. Salamat sa pagsunod kanunay sa atong programa. Okay, niya sad si Chari Robas Barte. Salamat po sa paglab o pagpray. Niyasad si Sister Jody Ann Hista Abalye. So, good evening, Sister Jody Ann. Salamat po sa paglab o pagpray. Ato sa nakita din si Ma'am Arlene Bolambao Oliamot. Sis, maayong gabi. Salamat sa pag-view, Sis Arlene. Good evening ninyong duha. I'm watching. So, thank you kay Sister Arlene. Good evening po ni Sir Oliamot. Niya po si Sister Ginalene Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Good evening, Sister Ginalene. Nakita po nato din si Sister Virgie Tabuak. Mayong gabi sa tanan. Naminaw o nagtanaw mi sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So, good evening dia, Sister Virgie. O ang Diyosan magpanalangin kaninyo. Niya po si Millions Silasol. Good eves mga kapaglaom. So good eves Brother Millions. Ato ning lantawon makadiyot mga higala ang pikas nga screen. Ato ni puli-puli hong tanaw. Ato ning pangbasahon ato mga higala nga nag-send og mensahe. O dahil mensahe si Sister Janine sa pikas. Mayong gabi sa tanan. Okay. May gabi di Sister Ginaline. Ato ning lantawon niya ang mga nag-send og heart mga higala.
Okay. Nagpasabot ni nga gilab atong programa. Niya si Brother Ronilo Itang, Jeannie Rama Fermin, Judian Hista Abalye, Norlan Pagal, Carlos Miris Lumapak, Emily Dilaw Hilig, Esperanza Casiano, Aniban, Jojo Cordova, Nika Banyaris Alipon, Arlen Bulambao Oliamot, Chari Robas Barte, Enilia Saga de la Rama Abayon, Lilita Espinosa. Kanya derisad sa Pikas, mga nag-like. Ato nakita din si Brother Rufino Moreno, niyasad si Brother Gerardo Olabitania. So good evening Brother Luloy, uban si mong family. Dade, may gabi ini mo dade. Miss na gid nako ang imong participation diri sa ato nga program. Diin nahimo ka nga dako nga kabahin dinhi sa ato nga program tungod kay sa taas ng panahon nag-observe sa dinhi sa tong program ay gabi inyo din tanan diha Mami Banji diha sa Australia. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Okay niya sad si Sister Ginalyn Lumuntad, Brother Alvin Risoor, Tomailo Linad Owaik, Young Justice, Anisito Presilias, o niya po si Brother Antonio Itorma. So as of this time, muna atong mga nakita nga nag-like, o niya ato ning balikan pagtanaw ang pikas mga higala. Niasad si Brother Pipi Layon. So good evening Brother Pipi. Maayong gabi mga brad. Kanang nangutana malamdagan unta na. Kana, mo na'y maayo, mosad na gihandom namo sa among kasing-kasing tanang naminaw, tanang nangutan na, malamdagan sila. Kay wa man tay laing handom, nga kalamdagan ra sila sa Espiritu Santo, kay ang ato gigamit tas Ginoo sa pagsulti, pero wa tay katungod sa pagdani nila kay iya na sa Espiritu Santo Ginoo, ang paglamdag iya na sa Ginoo mo nay ato nga pangandoy nga malamdagan sila. Okay, ato ning tanawon mga higala ang ato nga cellphone. Diya pod ang ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz on air nata mga brad. So salamat kanyo diha mga sir no atong mabtikon nga station manager diha o ang ato nga CEO. So thank you kayo. Salamat po di Pastor Joel Tirana nga mausay nagpahimutang sa programa diha. So naglanog-lanog ni atong programa dito sa South Cebu o diha sa Negros Oriental. So kamong tanan diha nga naminaw sa Riverside FM sa 93.2 diya sinatilan. So maayong gabi kayong tanan o gina-welcome mo namo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Niya po si Brother Onar. Brad, maayong gabi ninyo dira. So good evening Brother Onar. Gabi nimo Brother Onar. You are very welcome to our program. Thank you for viewing with us. Okay niya po si Brother Norlito Tagalog, si Kuani Nanay Jolita sa Camotes ni, sa Luis Reminsulan, San Island. Francisco, Camotes, 75. Apila na ro'y edad ni mo na, 77 na karon or 78, no? Kay pagkakabig ni mo sa kamaturan, dinis atong programa, murag 75 man to. Siniguro gining iya ha dati, Brother Libby, kay ang atong mga ngalan, iya maging gisulat sa iyang kalendar. Aginay, maayong gabi ini mo diha. Salamat sa walay kupas o walay hupas nga paminaw sa ato nga programa. God bless you. Okay, niasad si Pare George Luna. Palihog pare, makabasa ka text sa ako unsay ilang napulo. Kasugod na po ni si mo, Brother John, no? Yes, ato nang hisgutan pre, pero og gusto ka ako lang ning ikuan pod pa Xerox para makahatag og Xerox nimo para balang pod nga kanang dagdag kaalaman na lang pero kini siyang bahina wala man na sa atong kasing-kasing ang pagpanghilabot sa ila sila atong higugmaon sama sa paghigugmas Ginoo sa tanan, no? So maninguha ako pre nga kini siya og disya ako ning mapa Xerox o niya kuan kanana ang atong tubagon ron
Doon na may reaction kagabi uban sa imong gitext dire ako amo na lang ning usahon. Thank you pre. Okay, maayong gabi, Brad. Brad on R, ayaw na ipasibo ang imong kaugalingon nga gusto sa mga magwawali sa radyo kay dili gyud na musibo ang imo kay mismo ang Biblia, Brad. Nagtudlo nga Dios si Kristo pero ang imo maoy wala na mao. Okay lang kay si Brother on Arpod ning stand ra pod siya sa iyang side niya kita pod nagpasabot ra man ta sumasgi pasabot sa Biblia. Okay lang kaning gihimo ni Brother on Arm o ni usa sa mga makatabang kaayo nga medyo mahimong sensitibo o agresibo ang ato nga mga listeners. So 100% from the bottom of my heart si Brother on R ato o ako nga gina-welcome dinhi sa atong programa and hoping nga malandi ni Brother on R ang imo nga natun-an didto sa kuano sa inyong university kay doon ako'y mga pagduda lang ni nga graduate pod ka sa kanana ang BSM Bachelors of Science and Minister o Ministry o ugwa ko masayop ha. Ako raman ni panaghap raman ni Brother Onar. Okay, salamat. Okay, padayon tahigala ato ning tan-awon. Okay, ni si Brother Domingo Bonucan. Mayong gabi ninyo diha sa station Brad Lib o Brad John o sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod nining programaha. God bless natong tanan. Okay, salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Bonucan. Ninong, maing gabi inyong tanan diha Ninong. Okay, niapod si On R. Sundan ko kadtong topic nato gahapon. Pangutana nako kini. Ikaluwas ba nato ang pagtuman sa Napulo ka sugo? Okay. Sumala sa Lucas 18:22. Brother Maluwas Onar. na batong binata kay gituman man kaha niya ang Napulo. Screenshot lang na siya Brother Libby kay di man po na ma-appeal ron kay kuan naman kanang iya man tong kuan niya naa may nag-react na apoy naghangyo. So ugma ato sa gid gihapon nga tagaan o pagtagad no dili nato ni isnab si Brother Unar sa mga butang nga gusto niyang mahibaluan ug masayran dinhi sa ato nga programa. Remember Brother Unar, God has a better plan for you. Okay, screenshot Brother Libby kay usahay lagi makuan maguna. Okay, ato ning tanawon sa diri sa ato nga messenger. Ato ning tanawon mga nakiguban ni si Sister Elizabeth Tonyakaw Nidia, si Sister Birel Beriso. So thank you sa pagpakiguban. Ni asad si Wilfredo Pobadura. Niapod siya mensahe ato ning basahon, Brad. Kumusta? Brad, maayong gabi o kang Brad John, greet ko kang Brad Joel o pamilya, iyang pamilya o Brother Andy Nobal, Boy Atwell, Dingdong o ang nag-greet si Wilfredo Pobadora. So good evening niyo Brother Wilfredo. Thank you. Naama sa ni amplifiers Brother Wilfredo no? Naana nagtingog di ay kay nagkasugat pero sa wa pa sa ni siya di ay makuan Adventist din sa atong programa diha na ni daan ni amplifier dili kay nagpalit ni siya amplifier after siguro murag diha na ni diha na ni daan so nagamit ra gyud no nagamit ra gyud niya nga human siyang bautismo iya siguro wa pa ni mabautismo gigamit man na niya nga trumpa kay dagham ro nagamit og trumpa nga sa ato nga programa mo na mga naukan-naw gyud sa mga dapit nga naay trumpa. Na nagtingog iyang trumpa sa luyo sa barangay hall sa Pandan. Dili sa luyo kilid sa covered court, luyo sa barangay hall. Dili covered court. Kaya nagkasugat niya kung i-verify siya nga naasluyo sa kuan barangay hall. Na siya nag-star diha. Okay, ato ning tanawon Lucas 18:22 mga Brad, ikapila man sa Napulo ka sugo ang giingon sa Ginoo
sa binata nga ang pagbaligya sa iyang makabtangan og musunod kang Kristo. Pilon ta Okay, na sige, na ato na screenshot nga niya. kung ugma, kuha na lang na i-screenshot na siya Brother Libby. Kay kanana ang mas nindot ni nga ni ata dinhi ani maghatag usag attention sa nga Brother Unar, hoping nga ang Ginoo do nagyoy kuan special nga attention para sa iya, para sa iyang ikalwas. Nya di lang ko mo mention ani kay kaning Unar god, kuan man ni siyang apelyido niya, di lang po ko mo mention pod og asa ni siya nga lokal nagdumala kay naa mapud gud ni sila mga labaw unya mawarningan unya hinuon ni siya. Unya kinini ang mas mayo lang na nga ingon ana di ko ka-mention pero mag-agi-agi ra ko diha sa iyahang dapit sa diin nahimutang ng iyahang lokal nga gidumalahan. So maayong gabi Brother Unar again. Okay, ato ning basaw ni apod si Brother Nelson Bersero. Mayong gabi ninyo diha, Bro Lib ug Bro John. Akong i-greet si Teo Valeriano Dimiar ug ang iyang pinangga nga kapikas sa kinabuhi si Tia Linda. Mayong gabi Teo ug Tia ug maayong pagpaminaw ninyo diha karon. Tigpaminawan jud ni sila Bro Lib ug Bro John sa ato nga programa sa radyo. So thank you kayo Brother Nelson Bersero. Okay. Okay, Brother Libby, medyo kuan hagipot na kaita kay ang atong oras taas na. Ato lang kuan ron usa ni og naay mahabilin bahinon ta ni ang atong oras ka dili kay ta kapuko sa paghatag og oras pagbasa sa atong mga viewers. So kadtong mga nag-view nga awa mabasa taga-imig pagsabot kay dunay importante nga bagay nga among hisgutan karon. Thank you. Okay, ni ay atong basahon si Carlos Meris Lumapak. Maayong gabi, watching from San Isidro Liti. May gabi ini mo Pass diha out Bradong. sa akong anak, pa-shout out sa akong anak nga si Sam Yuri. Daghang salamat. Yan po Brother Noel Dandao Cristal sa kawit ni. So akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, ang kanisi reaction niya unya isabay na lang sad nato ang kuan ex-barangay captain diha sa kuan Bangkasan, San Remigio, Cebu. Ang iyahang ato sa ni nga kuan kanini ang kuan ni ex-barangay captain palihog par makabasa ka text ka sa ako unsay ilan na pulo ka sugo. Okay, ako lang nya ning kuan mo pre ipasirox ko ni, no? May pud na nga naay imong malantaw-lantaw. Unya kining usa po din reaction ni di ato ni ron nga tingbuntan na lang ni kay maura man ni og tumong. Okay? Kana na ang niya ang iyang reaksyon. Kinsa may nag-ingon ni mo sir nga dunay 20 ka mga sugo ang Iglesia ni Cristo, pamakak naman po ng imo. Si Eliezer di ay ni. Okay, Brother Eliezer, no? Wa ba gyud ko mag-ingon gyud nga kagabi iba nga ang Iglesia ni Cristo na ay 20 ka mga sugo, ngayon ka pamakak naman po ng imo. Wa gyud ko mamakak. Ang akong gisulti kagabi nga ang Dios dunay napulo ka sugo. Unya kamupod na ay napulo ka sugo. Mahimo ng 20 ka mga sugo. Muna akong gisulti kagabi wa ko mag-ingon nga kamo na ay 20 ka mga sugo. Og nag-ingon pa unta akong kamo na ay 20 ka mga sugo, sakto ka sa imong giingon pamakak naman po ng imo. Brother Eliezer, nakuha naman siguro nimong punto no, gikorek lang nako ba. Sa ingon ana ginaan tao, medyo musipyat tas pagpaminaw. Mao na nga ako lang gikorek parang og sa kuan pa Tagalog pa maituwid ang mali. Okay, salamat Brother Eliezer. So adto ta mga kaigsuunan, no? Ato og mahimo kung pwede ba samtang naminaw mo sa atong programa, magampo mo bisan og 2 seconds lang nga kalamdagan mos Ginoo. Dili baya ni basta-basta ang ato nga gihimo. Kalag ang nato ang nakataya kun ato gyud ning ibaliwala. No? Una, ang Dios dunay napulo ka sugo.
nga iyang gisulat sa duruha ka papan nga bato. Sumala sa Exodo 31:18. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman siya sa pagkigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mapapan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. So dunay mga taong naghuna-huna sila nga ang napulo ka sugo kang Moises ni. No, iya ni sa Dios. Gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo o gihatag ngadto kang Moises. Klaro man siguro na. Pero agi og palalom lang gamay lang gud. Ang doktrina ninyo, brother on R, please be humble lang gyud, no? Kay ang Ginoo manalangin ra man gyud nimo uban sa imong pamilya. Sa inyong doktrina, ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Ato nang tugutan apan dili lang nato uyunan. Kung ang Dios walay unod ug walay bukog ang matuod nga Dios, papaano nagkaroon og tudlo ang Dios? Asa man na ibutang? Tanawa, o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Tanawa, ang gigamit sa Dios iyang tudlo. Nan kung way unod o way bukog, paano magkaroon og tudlo? Nawa? So, nasabtan na siguro ng bahina. Well, adto ta mahitungod ani, ato na lang sad ning i-appeal para ma-benefits ang atong mga avid listener. Kay ang RCC o kon Roman Catholic Church, may sarili pud silang napulo ka sugo. Ato ning makita dinhi sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya. Dinhi sa kuan ato ning basahon. So dili niha pagpanghilabot kundi pagpasabot ra gyud. Naaragin na sa inyo og di mininyo sabton. Kay ang amo diri pagdawat sa inyong mga pangutana unya ang pagpasabot. Okay, niata dinhi sa Biblia atong hisgutan ang tutulo ka mga napulo ka mga sugo. Una, ang napulo ka sugo nga iya sa Dios. Pangalawa, ang napulo ka sugo nga iya sa simbahang kanini ang Iglesia ni Cristo. Unya, ang ikatulo, ang napulo ka sugo nga iya sa Roman Catholic Church. So dili man siguro ni mabugat sa inyong mga kasing-kasing kung ipaubos lang nato ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Tanawa sa napulo kasugo sa Dios dinhi sa Exodo kapitulo 20, no? Atong basahon niya. Nag-ingon dinhi una sa napulo kasugo sa Dios, nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Mao ni ang unang sugo sa napulo kasugo sa Dios, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Mao ni ang una gyud nga sa napulo kasugo nga iya sa Dios. Pero adto ta dinhi atong ilandi ba lang. Atong dinhi sa Iglesia ni Cristo na ni ang 10 utos sa Iglesia ni Cristo upang maingatan ang kaligtasan. Okay. Ang unang sugo sa Ginoo dinis napulo sugo, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Pero ni ata sa napulo kasugo sa Iglesia ni Cristo, unang sugo sa napulo kasugo nag-ingon, huwag manglalamig ang pag-ibig sa Diyos. Apokalipsis, kapitulo 2, 3 ngadto sa 5, imbi. Apokalipsis sa mga bata niya, pinadayag 2, 3 ngadto sa 5, imbi sa magandang balita o kung maayong balita. Muni ang ilahang una nga sugo sa napulo kasugo. So kung ato nga ta ilandi sa napulo kasugo sa Dios ang unang sugo o sa ilang unang sugo, dako ra gyud kayo distansya, kalainan, di ba? Pero ato lang ning gihisgutan aron nga makatag dagdag kaalaman sa mga naminaw. So adto ta sa napulo kasugo sa iya sa simbahang Katoliko, niya ang mga sugo sa Dios napulo. Una, ang nauna, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan.
So kung imong landion kining duha ka mga napulo ka sugo sa Iglesia ni Cristo ug sa Roman Catholic Church ug ang napulo ka sugo sa Dios dinis Biblia, dako ra gyud kayo kalainan, di ba? Unya nag-ingon baya sumala sa Deuteronomio 4:2 nga dili ka magdugang ug dili ka mag-iban sa mga sugo nga akong gisugo kaninyo. O sa 13 nag-ingon og siya mipahayag kanyo sa pagtuman bisan pa ang napulo ka sugo. Karon ya malinaw na nga ang unang sugo sa Dios dinis Biblia ug ang unang sugo sa Iglesia ni Cristo ug sa Roman Catholic Church ay malaking pagkakaiba. Karon arita si ikaduhang sugo sa Ginoo sa napulo ka sugo dinis Biblia. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas langit kun dinis ilalom sa yuta kun anaa sa mga tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako subang imong Dios mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikapat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Mao ni ang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo sa Dios. Aritas ikaduhang sugo sa napulo ka sugo sa Iglesia ni Cristo. Nagingon, huwag pababayaan ang mga pagsamba. Hervihano 10:25 hanggang 27. So malaking pagkakaiba, ang laking distansya, di ba? Hindi nga magkakahawid, di ba? Okay, amo ni aritas ikaduhang sugo sa Roman Catholic Church, ang ilang na po sugo, nagingono. Ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Di ba? Dako ra gyud kaayo kalainan, no? Unya ang gisulti sa Biblia, dili paibanan ug dili pudugangan. And how come nga gialkontrahan ang napulo ka sugo sa Dios? Wa sunda unya nagbuhat og kaugalingong napulo ka sugo. By the way, kining napo kasugo sa Iglesia ni Cristo, wa nakaabot ani Felix Manalo, ang founder. Kay na mugna ni siya sa panahon man sa iyang anak nga si Iranyo Manalo. Okay, padayon tani dinhi sa ikatulong sugo sa Dios sa napulo kasugo, nagingon, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. O mo ni ikatulong sugo sa Dios. Pero adto tas ikatulong sugo sa Iglesia ni Cristo atong basahon. Huwag uurong sa pagka-iglesia ni Cristo, Herbihanon 10:37 hanggang 39. Amo ni ang ilang ikatulong sugo sa ilang napulo ka sugo. So lahi ra kung itandi nimo sa Ginoo. So ari punta sa Roman Catholic Church sa ilang ikatulong sugo unsay gisulti dinhi. Ikatulo, pagasantuson mo ang mga Domingo og pista nga iglilihi. Mga kaigsunan, sa una ginakong pag-study ani pagtuon at pagtuki ani wa ginako tuyo ang halos ang tanan nako mga balhibo nanindog nanlimbawot gyud akong balhibo kung ano nga ingon ani ni mo ni ang ilaha nga ikatulo nga sugo sa Roman Catholic Church sa napulo ka sugo nila pagasantuson mo ang mga Domingo ug pista nga iglilihi ikatulo na. So arita si ikaapat nga sugo sa Ginoo. Hinumduman mo ang adlaw ng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magpahulay ka, unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton apan sa adlaw ng ikapito. Nga igpapahulay apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan imong anak lalaki, bisan anak babae, bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong ka sulugoon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluo nga nasulod sa imong mga pultahan. Mao ning ikaapat nga sugo sa Dios diha sa napulo ka sugo. Dinhi na sa Biblia, iyan is Ginoo. Adto ta sa ikaapat nga sugo sa Iglesia ni Cristo, giingon dinhi huwag mawawalan ng pananampalataya. Juan 3:18. Ikaapat na nila nga sugo sa ilang napulo ka sugo. So aritas ikaapat nga sugo sa Roman Catholic Church unsa ang ilang ikaapat nagingon dinhi ikaapat tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Amo ni ilang ikaapat. Pero ang iya sa Dios ang igpapahulay. So malaking pagkakaiba. Siguro mga kaigsunan, kung isipon gid ninyo nga usa ka dako nga kahayag ang pulong sa Dios,
unsa ni nga kahayag nga nagadanag sa ngitngit sa inyohang mga kinabuhi. Unya adto tas ikalima, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magtaas ang imong mga adlaw sa yuta ginahatag kanimo ni Jehova ang imong Dios. Ikalimang sugo ni sa Dios, das napulog sugo. Ari tao sa ikalimang sugo sa Iglesia ni Cristo, ginguri, huwag mabubuhay sa laman o sa likong pamumuhay. Unang Korinto 6:9 ug 10, Galacia 5:19 ngadtos 21. Arita sa ikalimang sugo sa Roman Catholic Church. Nagingo dinhi ikalima, dili ka magpatay. Amo na ilang ikalimang sugo. Kung itandi diri sa Dios pag dakong pagkakaiba, kay pagtahod man sa amahan o ginahan. Sunod ang ikaunom nga sugo sa Dios dinhi, dili ka magpatay. Ikaunom sugo sa Ginoo. Aritas ikaunom nga sugo sa Iglesia ni Cristo, huwag sisirain ang pag-iibigang magkakapatid. Unang Juan 3:14 ug 15. Ikaunom na nilang sugo sa ilang napulo ka sugo. So aritas Katoliko, unsa ikaunom nga sugo nila? Ikaunom, dili ka makighilawas. Tanawa ha? Dili ka makighilawas. Pero ang babae ug babae, lalaki ug lalaki, kaslo na gani. Unya, naana sa ilahang kananaang ikaunom nga sugo nga kinini ang kinini ang dinhi sa ikalima, ikaunom, huwag sisirain ang pagkakaibang magkapatid sa Iglesia ni Cristo. Ang ikaunom ladre, ikaunom, dili ka maghilawas. Nya, sige kasal. Nya, gidili di ay sa ila ang pagkighilawas. Nya, sunod, adto ta diri sa ikapitos Ginoong sugo. Dili ka manapaw. Iyan is Ginoo, ikapitong sugo sa Iglesia ni Cristo. Huwag pababayaang wasak ang sambahan. Hageo 1:3 hanggang 11 or 11 sa NPB. Ang NPB, New Popular Version. Tuanin lagi quote. Karon, aritas ikawalong sugo sa Ginoo. Dili ka mangawat. Ang ikawalong sugo sa Iglesia ni Cristo, huwag kaliligtaan ang gawang pagbubunga. Juan 15:2 at 6. Mo ni ang gisulti ha sa ilang ikawalong sugo. Pero es Ginoo, dili ka mangawat. Aritas ikawalo sa Katoliko, nagingo dinhi, dili ka magbutang-butang o dili ka magbakak. Mo na ikawalo. Aritas ikasiyam sugo sa Ginoo, dili ka magsaksi ug bakak-batok sa imong isigataw. Ang ikasiyam ni sugos Ginoo, aritas ikasiyam sa Iglesia ni Cristo. Huwag ipawalang bahala ang pagtupad sa mga tungkulin. Jeremias 48:10. Ikasiyam na. Aritas ikasiyam nga sugo sa Roman Catholic Church. Nagingon, dili mo kaibgan ang asawa sa imong isigkataw. Mani ang ilang ikasiyam. Kung ilandi nimo siya sa Ginoo, lahi ra kay di ka magsaksig bakak. Aritas napulo kaso ikanapulo nga sugos napo sugos Ginoo nagingon, dili ka maibog sa balay sa imong isigataw, dili ka maibog sa asawa sa imong isigataw, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isigataw. Kini mao ni ang ikanapulo nga sugo sa napulo ka sugo sa Dios. So arita sa ikanapulong sugo sa Iglesia ni Cristo, huwag lalaban sa pamhala. Ikaduhang Timoteo 3:8. Dinhi nagtapos ang ilahang napulo ka sugo. Well, adto tas napulo ka sugo sa Roman Catholic Church akong basahon. Ikanapulo, dili mo panghinauton ang manggad sa imong isigkataw. Tanawa, timan ininyo na nga kanang mga bahin na bisag usa ka litra wa koy gidugang o giiban ana gibasa ra nako ang nahisulat. Karon, hinuktukin ninyo ang gipamahayag ni Kristo sumala sa gihisgutan sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. Timaniha ang gisulti ni Kristo ang makasulod didto sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Karon unsaon man nimo pagpalutaw kanang inyong napulo kasugo nga kabubuton kana sa amahan, aron may basihanan nga may paglaom nga malangit, kay si Kristo nagsulti nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan.
Dili kagyod kapalutaw nga kanang inyong napulo kasugo sa inyong simbahan kabubuton as amahan. Ha? Kabubuton as amahan. Unya kay si Kristo na mismo namulong nga di ra bagyod makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mga kaigsunan, kamo nga mga naminaw karon, wala mo duwa-duwai, wala mo limbungi, wala mo kumidyahi niini nga programa, kay kini nga programa nagsulti sa kamatuoran, nagsulti sa pulong sa Dios. Unya nag-ingon ang Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran, ang inyong gipamatian karon pulong sa kamatuoran. Ug tungod niya na nagpahayag sumala sa Santiago 1:21 ug 22, kanunay kuning nahisgutan nga bersikulo, nag-ingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawatas kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung kalag. Tanawas 22. Hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Timan-in ninyo nga ang inyong gibuhat ug gihimo usa ka paggiyatak, usa ka pagpasipala sa kasuguan sa Dios ug timan-i nga sigurado gayod nga wa mo makapahimuot sa Dios. Kay ngano man inyong gisapawan ang napulo kasugo sa Dios. Ug unya mo admit pa mo nga kamoy tinuod, kamoy maluwas, taliwala sa inyong pagsupak. Supak magid mo ana kay wa man na ninyo sunda. Unya mo admit pa mo kamoy tinuod, unya kamo maluwas mo. Aw dili man na lisod himuon, pero kung ipruiba sa pulong sa Dios, kung sa Tagalog pa kawawa naman. Okay mga kaigsunan, hinumdumin ninyo nga ang inyong nadungog og nabati. Herbihanon 3:15 nag-ingon, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mabuhay ka, higala nga naminaw niini nga programa. Brother Levi. Okay, ato ta padayon mga higala ato ning tan-aw no. May mga reactions nga atong nakita dinhi. Ato ning pangbasahon. Okay. Mga sugo kadto brad. Ang mga sugo kadto brad aron maampingan ang kaluwasan. Dili kadto hulip sa napulo ka sugo nga gihatag sa Dios sa mga salita kaniadto. Ayaw pataka. Ay sa kadali atong anamon Brother Levi. Wa gid koy gisulti Brother Unar nga kanang napulo kasugo puli na sa napulo kasugo nga gihatag sa Dios sa Israelita. Moingon ka ayaw pagpataka. Unsa ba dining inyong napulo kasugo? Pataka ra ni. Ang ako ri pagbasa ra sa inyong napulo kasugo. So kung unsa pay imong pagpanalipod panindigan ni ana, wa na koy labot. Kay wa man pug ko mag-ingon nga hulip na sa napulo kasugo sa Dios nga gihatag sa Israelita. Ug ayaw paghuna-huna ang napulo kasugo didto lang sa Israelita. Unya, Bradunar, sagdi lang, God has a better plan for you. Ingon siya dinhi ayaw pataka o ayaw dayon pag konklusyon brad. Wa ko nagpataka, wa sad ko nag-conclude. Sayop na ka atong bahina. Ako dili gid ko mo admit nga sayop ko anang bahina kay kung sayop ko aning bahina sayop ni ang inyong napulo kasugo. Ay nga siya dinhi agoy brad. Ti mailhan na gyud nga kulang ka og wala jud kay katugkad sa mga nakasulat sa Biblia. Okay. Ti mailhan og kulang og wa katugkad. May manggani kay kulang ug wa katugkad kay natumong. Ikaw nga insakto og nasubraan ka sa imong hibaw-an o sa sa Biblia, wa gyud katumong. So, Brother Onar. Sa dili man na pagasabto nimo brad og literal, metapormika kana brad. Bisag unsa palagin na Brother Onar, wa koy labot na metapormika o kag literal. Ako ra nang gibasa ba? Ako ra nang gibasa. So og kung diskumpiyado ka nga ako ning gibasa,
wa kay mahimo kay gusto man ko aning mubasa. Anya niya ay comment ni Brother Ronaldo Bragat sa kang on-air. Siya ang kasuguan dili manuluwas pero ang magsunod sa kasuguan mo'y pagaluwason alanganin man ug luwason ang mga supakiros kasuguan. Kana nga kuan ni Brother Bragat sa Bantayan Island kuana siya kadto nang ato nga hisgutan ugma. So na-advance lang nimo Brother Bragat ugma ato ni hisgutan nagi kuan ni Brother on-air. Naaman sa kamatuoran nga nakasulat sa Biblia nga ang Dios Espiritu sa kahimtang sa Juan 4:24. Kanang Juan 4:24 gidugang-dugangan na gid muna nga ang Dios Espiritus kahimtang kay wa kagyoy makita ana nga mabasa nimo diha. Sa Juan 4:24 nagsulti nga ang Dios Espiritu og siya pagasimbahon sa Espiritu og sa kamatuoran. Mao na gisulti sa Juan 4:24. Wa man gyud di ay pod ka katugkad Brad Udar ingon nimo ako mo'y wa katugkad. Nya wa man lagi di ka katugkad pod. O niya Brad, kung nagbantay man kaha sa napulo kasugo kadtong binata nganuman wala siya pagtakusa sa kaluwasan. Gani ingon si Kristo, kulang pa. Mao So lagi incomplete jud na Brad. mayong kulang pa nangutana ang maong batanon kanang tanan ako na nang gibantayan sukad pa. Since I was a small child, mo'y gisulti. Unsa pa may akong kulang. So, ang kulang ni ining batanon, gisulti ni Kristo. Tungod kay mayaman man siya, ipabaligya ang iyang yaman, ihatag sa mga kabos. Ang kulang mo'y gipasabot ni Kristo. Dili na didtos na pulo kasugo ang kulang sa kinabuhi, ni adtong batanon, dili ang kulang sa napulo kasugo. Wa man lagi di ay kakamao pod Brad. Thank you Brad ha. Nga imong gipaila dinis atong program gonsa ka. Welcome. Brad, wala jud ka kasabot ha. Bahag makatawa lang ko nimo. Kanang imong gibasa nga gikan namo kana bang nakasulat dira dili bana sugo man pud na. Kay og na ay kuan, og na kini mga bersikulo manis Biblia. Gihimo lang ninyo ning sugo. Og unya kay inyo man gihimog sugog unsa inyong panindigan, unsa pay imong dipinsa ani kanang ibubang palusot wa na koy labot ana kay nagbasa ra ko sa nasulat kay ang gisulti magyud ang ibabaw ang 10 utos sa Iglesia ni Kristo upang maingatan ang kaligtasan. Gibasa ra na nako. So, unsa pa'y imong palusot, puwa-puwa, huhap-huhap, kay naarabagin naminaw yung mga kauban, imo na wa na ko'y labot ya. Ingon siya niya, ang usa pa Brad, napulo lang ba kabuok ang kasuguan sa Dios nga dapat natong sundon? Kay kung napulo man kaha Brad, granting without admitting, nga naman sa Lucas 18:22, wa man lagi pagtakusa kadtong binata. Naisikutan ta na. Takos, sagdi lang kay nahisgutan naman na, napasabot naman na. Usa pa kadtong gisugo ni Kristo nga sunod kanako. Ikapila man tos napulo kasugo Brad kadtong iyang gisulti. Tanawa. Bag-o ka palang gani nga naminaw sa napulo kasugo nga akong gibasa. Imo na pod hinuon pangitaon to dito sa napulo kapila tong sugo pag-ingon ni Kristong sumunod ka nako. Conversation na ni Ginoong Hesus og ni adtong batan-on. Gawas na nas napulo kasugo naon samdi manday pagka kana magtuon kog kag unsay gitawag og contextual kanang study Brother Onar, comprehensive study kay aron mo pod nga ang mga tao dili kay kamahalata pero wa na koy labot og unsay pagtanaw gunahuna sa mga tao sa imo total nagtago ron pugas imo kaugalingon pero I know you who you are. Okay niya si Dong Bob Ritoya, mayong gabi ninyo Dong John og Dong Lib. We are watching from Tuburan, Cebu. Niya po si Brother Ronilo Itang, Brad on R. Matods ni Ginoong Hesus sa Juan 5:46 kung nagatuo mo kang Moises og magatuo sab mo kanako kay siya nagasulat bahin kanako sa Juan 5:47 kung dili gayod kamo mutuo sa sinulat ni Moises nan
unsaon maninyo sa akong mga pulong. God bless. Okay, daghan pa maning mga mensahe ni Unar dinhi. Nya aton ning basahon ning Sagdi lang Brother Libby, ang katulang iyang gikuan mo to'y aton tagaag atensyon kay niya pa man wa pa man matiwas sa gugbasa. Kanang tawhanaa brad nagpapansin ra na pasikat ra na sa inyong programa. Kami hawa na milabot ani reaction ni nila brad Unar nagpapansin pasikat ra ka. O ila na ha wa milabot ana. Unya ang atensyon sa mga tao na anas imo wa na ngadto kang Kristo. Kini nga programa nagdala sa atensyon sa tao ngadto kang Kristo. Busang sorry kung ingon ka ni ana kay gisulti ko na kagabi ang kinaiya sa tao basta dili mo sunod sa kamatuoran, dili mo tuos kamatuoran adto na nasunod og tuo sa bakak. Karon ang kinaiya sa tao nga dili mo dawat sa tinuod og kamatuoran, ang iyang kinaiya ang pagkapilisupo o ang pagkapilisupak. Mao na nga og magpinilisupo ka, magsupak-supak ka bisan na sa gibasa, wa na mi mahimo diha unya dili namo ipaungot pag-entertain sa imo kining amo nga programa. Okay no. Salamat. So ang ato nga gisgotan karon nagisgot og 10 commandments na comparison do no. So ang 10 commandments mahigla diha sa Biblia. Klaro ni gito nga gisgutan ni Brother John o gisgutan po ni Ginisos. Sa nangutana kaniya sa Lucas 18 og versikulo 20, ang pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo, unsay akong buhaton aron ako makasulod sa ginarian sa langit. Ang tubag ni Ginisos, nasayod ka na kung unsay naa sa napulo kasugo. Dahil hatag isig sample, di ka magpatay, ihatag niya mga sample na, niya human siya matag sample, ingon siya, og uban pa. So, nagpasabot nga, ang the rest sa 10 commandments, nga wa maisgutis Lucas 18, versikulo 20, mao na ipasabot niya, no? So, naagid na ang 10 commandments. Gawa sa 10 commandments, napay ubang mga sugo ang Ginoo. Pero kanang 10, di na pwedeng atong unsihon, di na pwedeng atong punan kay gisulat kuno sa Ginoo sa duha ka papan nga bato nga gitawag na siya og moral law. Kanang mga sugo higala balaod na sa maayong pamatasan nga kon ako nang supakon kanang mga sugua ang upat ka sugo nga gikan sa 1 ngadto sa 4 kon supakon ako na nagpasabot lang na nga wa ko'y batasan sa Ginoo kay kanang upat ka mga sugo na sintrom na sa paghigugma sa Dios o ang unom ka sugo sa napulo ka sugo na sintro na po na sa paghigugma sa isig katawo. Munang sa Mateo 22, nag-ingon si Ginosos sa pagpangutana sa usa ka batid sa balaod, unsa ang labing dakong sugo sa kasuguan, ingon si Ginosos ang una, higugmaon mo ang Dios sa tibuok mong kinabuhi. Ikaduha, sulusamara, higugmaon nimo ang imong isig katawo sama sa imong ugalon. Ining duha ka mga dagkong mga sugo nagasukad ang makasuguan. So naa ang 10 commandments og wala nagpadayon ka na hanton karon higala. So wala naman tayo time sa di pahigpit puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita dalang pananog makagagahom na mo nga